2025. 5 ka minutos. Mao kini ang target response time sa kapulisan aron makaresponde og mga emergency situations. Usa ka direktiba nga gipatuman sa hepe sa Philippine National Police, Police Major General Nicolas Torre III. Ang 5-minute emergency response time gipahimug-atan ni Torre pinaagi sa pagrelibo sa 8 ka mga hepe sa Quezon City Police District. Human napakya sila sa pagresponde sulod sa 5 ka minutos sa usa ka simulation exercise nga gipahigayon ni adtong Hunyo 16 ug 17, 2025. Samtang gisudod na kini nga mando sa pipila ka mga syudad sa National Capital Region, kamusta kaha ang pagresponde sa kapulisan dinhi sa syudad sa Sugbo? Giila ang Cebu City isip ikaduhang labing dako nga metropolitan area sa tibuok nasod. Tungod sa status niini isip usa ka highly urbanized city na konsiderar na kini nga usa sa mga dagkong area of responsibility sa Philippine National Police. Dinhi sa Barangay Mabolo, usa sa mga high-density barangay sa Sugbo, mibutyag ang Barangay Peacekeeping and Security Officer, Cesar Del Mar, nga sa ilang pakig-alayon sa kapulisan kung adunay mahitabong emerhensiya, abtik ang mga pulis ug makaresponde sulod sa 3 hangtod 4 ka minutos. Among pulis, tawag na mo responde dayon. Nya naasay laing unit sa pulis ilang sa Station 4, nawag sila kuan, either SWAT o another line team sa pulis. Kaya ma'am, doon man among police station, di kabot 5 minutes, sayo mga 3 to 4 na. Kuan yun, mga crimes like nay mo tawag diri sa barangay nga, nay alarma, kanang nay pusil bitaw, kanang alarm person with guns or knife, mo na, police mi mo tawag ana. Nagkanayon si Del Mar nga hapit kada adlaw sila makadawat og emergency calls. Gawa sa mga dagkong krimen, kasagaran sa mga emerhensiyang ilang matubag, dunay kalabutan sa away sa pamilya, disgrasya sa kadalanan, alcohol intoxication ug uban pa. Gani gipangutana sab sa MyTV Cebu News Team ang atong mga Sugboanon kung sila nakauyon ba sa serbisyo sa kapulisan, ilabi na sa kapaspason sa pagresponde sa mga emerhensiya. Ang para nako, okay ra ko makaingon ko nga paspasod kay krimen dito dapit sa mo, adali man kay silang karesponde. Nagdepende sana siya sa sitwasyon. Doon na may crime nga split seconds ra. Doon na sa crime nga minor ra siya pero mula na og dugay makaresponde pa. Satisfied kung naan 911. Mag-isod sila ana kay usa labihan jud ang kanay nabiruan ang traffic. Tapos ang sugod ang kanang area sugod. Everyday namjud aksidente man jud. So, ang kapulisan, maka-responder man dayon sila. So, para sa kuha, satisfied na po. Gawa sa Barangay Mabolo, mipadayag sab ang hepe sa BPSO sa Barangay Guadalupe, Cristi Rial, nga hapsay ra ang ilang koordinasyon sa kapulisan. Apan, dugang ni Rial nga sa mga kabukirang bahin sa Guadalupe, makasinati silang hagit tungod sa kalisod sa dalan. Dili jud ingon nga 5 minutes jud dayon, dili. Pero paningkamutan jud na. Paningkamutan lang kay inig more or less dili gyud ingon nga maabot og 5 minutes pud ba. Di sad mo lapas og kuan, pero depende ra na sa sitwasyon gud. Kung makaya ra namo like nang kanang away-away lang. So kami ray madto. Then manawag ang mga kauban nga dili nila kaya, so manawag sad mi nila adto pud sila. Gisuwayan sab sa MyTV Cebu News Team sa pagkuha sa habig sa Cebu City Police Office aron masayra ng ilang protocol bahin ni ining 5-minute emergency response time. Apan wala pa sila miluwat og pamahayag. Kini si Liza May Piñaranda, alang sa MyTV Cebu.